Next method of communication is written. So written, it includes memos, notice boards, letters, and emails. So the advantages of written is that it is formal and authoritative. It provides permanent record of the message. It provides document useful for legal purposes. Number of people will receive exactly the same message. Sometimes quicker words can be chosen carefully and avoids lengthy discussion. So, kanang magsulat ta, diretso na to, manatag sulat, diretso na to send. Mana? Sulat na lang ta sa reply. Masabta na nila, sila na bahala sa sabot. And also, kung ano siya kanang, mo ni siya mahimong evidence nga naa kay record nga mo ni siya mo'y gasend ani mo niyang gasend nako. Like mo na siya kanang gamit na to og messenger, kanang basta mag-send ta og picture, mag-send ta og kana or mag-send ta ana ang message, ug screenshot na nila. Na ebidensya labi na kung mag-away-away mga babarkada ing ano niya kontrahanay. Di ba? Patay tanan. So mo ni siya. Next is disadvantages. So unsa disadvantages sa written? We have receiver needs to ask questions or seek clarifications kung naa kay nas kung naa siya gi-send nimo nga letter kung naa kay wala masabtan, so mo send na sad ka og response niya nga wala ko kasabot unsa ni siya gipasabot. So next is more discussion needed before facts are established. Friendly and informal atmosphere is needed. Message is very important. Correct. It is very important. Then message is confidential. Information may be upsetting to the receiver. So next we have non-verbal. So non-verbal. It takes place through facial expressions, body movements, eye contact, and more. So, kaan ka ng, or bigsa mo ingon ko, ay kanang og na ako'y naay ni tawag na ko, na, kuan Kim, atutag ko anya, mo na ako, matando ra ko, so, muna siya, gitawag na siya og non-verbal communication. Silbi, ang ako ang pag-nod sa ulo, silbi, kuan na siya kanang meaning ano na yan, nisugot ko. So, it is followed by, na another example is, we see a person inside a restaurant daw. Nakakita tawag-tawo nga nagkaon sa restaurant. Unya, while magtanaw siya sa pagkaon, murag ihang mata, nag-glimmer, kanang nag-gleam gani ihang mata nga. Hala, wow, nindutan ni pagkaon. Makita ato ang ug magtutok ta niya or magtanaw ta niya, masabta na to nga. Kano siya, ganahan jud kaayo siya sa pagkaon. Lamian jud siya sa pagkaon. So, next we have the functions of communication. So, what are the functions of communication? First, we have information function, providing information needed in decision making. Next, motivation function, to encourage commitment to organizational objectives. Third, control function clarifies duties, authority, and responsibilities. Muna siya gi-function sa communication ha, mag-provide og information. Communication either mag-provide og information, mo encourage, mo motivate, clarifies duties, authorities, and responsibilities. And lastly is emotive function. It permits the expression of feelings and the satisfaction of social needs. Muna siya ang functions ha, upat ka buok. We have information, motivation, control, and emotive. Followed by the goals of effective communication. Unsa may goals sa effective communication? Ngano mang effective to communication sa may goal ano niya? We have four goals. First, to gain goodwill, to inquire, to inform, and to persuade. Next are the barriers of communication. Mo na ni ang mga reason nga nung dili kayo kanang nain miscommunicate, ay kanang nain miscommunication, misunderstanding, mga barriers, mga babag sa Bisaya pa. So, what are the barriers? First, we have filtering. Filtering, it is the manipulation of information used to promote one's interest. For example, telling what the boss wants to hear. Unsay pasabutan niya? Kani siya kanang moingon ko nga kuan kanang boss mana na jud ko ani kanang kuan na mana na ko ani even though wala pa
para lang jud ma-promote nga maayo ka personal interest nimo na siya magmanipulate kag information nga magpa good shot gani ka sa imong boss ka para ingnon ka nga maayo ka. Next we have selective perception. Selective perception is the receiver selectively see and hear messages, have different perception of reality. For example, kanang naantay gitawag nga natay saying or quote nga giingog, what we see is what we call reality. What to see is to believe. So kung wala pa naiubay nga kung moingon huy naay abat didto naay kuan didto ni manananggal naay kuan sure oy kuan di una tinuod kung makakita ako usa pa ko mo tuwa na natay kaugalingon nga mga perception gani kana natay lain-lain nga mga understanding. So third, we have information overload, the condition in which information inflow exceeds an individual's processing capacity. Kani siya kanang sobra ra gani kaayo ang information nga gikuan kanang gi-share nimo nga sobraan na pud kaayo kapag hatag og information wala didto na dili na masabtan sa imong kastorya. So next we have emotions. Emotions, receiver's feelings affect his or her ability to understand. Kani siya kung naa kay amiga nga maghilak-hilak kay mo na nasakitan ingana ikaw imuhang pag-share ay imo pong pagtambag ni ingana dapat mo base po sa iyang emotions. Kay for example kung ako mag-share ko about school works sa akong amiga niya siya ga-emote pa. So, murag mahimo ni siyang barrier ang iyang feelings kay mas ma-focus niya ang iyang huna-huna sa iyang na-feel nga nasakitan siya imbes adto siya maka-focus sa ako ang gi-share niya all about sa schools. So, next is language. Words do not always mean the same thing to different people. Mo ni siya for example ha na ang uban moingon og adto tag CR na kuyugi ko CR. Nay uban dili makasabot og unsa ang CR. Kay naila-laing understanding sa ana nga word. Kay ilang hibaw-an toilet dili CR. Nay uban restroom. Di ba? Naa jud lain-laing mga language or lain-laing mga words sa ana nga kuan. Same meaning but different words. So next is communication apprehension. Communication apprehension, the undue tension and anxiety about oral, written, or both communication. For example, some people find it hard to talk with others face to face. Kaning, di ba, kanang usually man jud na man jud tay time. For example, piliun ta sa atong maestra nga ikaw mo ang representative nga mo compete singing contest or compete through debate. Unya ikaw mismo mo yung kag ay maulaw ko ma'am kay kuan ana maulaw ko kay dili na ko kaya nga makigatubang sa daghang tawo okay ra ma'am kung kamo ra ingana pero kung public na dili na nimo kaya mo na siya ang gitawag nato either orally or in written or both. So followed by the absence of feedback. The absence of feedback, not providing the sender the opportunity to correct misinterpretation about the message sent. So, kani siya kanang dili nimo tagaan og chance ang receiver nga mo correct or mo clarify sa kuan message. Dili kanang kung unsa ra imong istorya aba o sige imuha na dili ako mag-unong kung unsa imong ika-share ingana di ko mag-unong kung kuan bahalag makasabot ka or dili ingana. So barrier kaya po na siya dapat both mo na understanding tagaan nimo siya chance kung ikaw na kay chance nga mag-istorya siya na tagaan po siya chance nga mo storya or mo share kung nakasabot ba siya or wala kung naa ba siya ganahang i-clarify or i-question. Then next we have the physical separation, interference to effective communication occurring in the environment where the communication is undertaken. Kaning gitawag nato nga physical separation kanang for example distances from people.
barrier ni siya. Kung ako diri sa kwarto nako, like manugo ko, for example ha, manugo ko sa ako ang manghod ba na karon nga palihog ko og kuha sa tubig or palong sa tubig, unya naa siya dito sa gawas, naa siya sa pikas kwarto, makadungog ba siya? Masabtan ba niya ako ang gistorya? So dili kana naa mi physical separation, na dili may magkasinabtanay kay naay nakababag namo. Ako naa sa pikas kwarto, siya naa sa pikas kwarto. So dili jud may magkasinabtanay. Next is lack of credibility of the sender. If the sender has low credibility, the message, even if it is sent, will be ignored. So unsa man ni siya? Kanang mo ni siya ang gitawag nato nga kuan gani kanang singalan anang kung low credibility ka, bisag imong nang gisend ang imong message, ma-ignore siya kanang dili siya matagad gani dayon. Dili dayon ka mabasahan ba na ron, or dili dayon matagaan og response sa receiver. So, next we have the kinds of communication flow. So the first one is downward. So what is downward? Downward is the message flows from higher level to lower. Their purpose are to give instructions, provide information about policies and procedures, give feedback about performances, indoctrinate or motivate. Ang example ra ani is sa kung magtrabaho ta sa hotel, naatay mga department heads na ay kuan kanang naa sa kitchen, naay sa kanang sa front desk nga na. So naa sila mga heads na dapat kuan. Ang mga head silbi muna sila maghatag og instruction, mo hatag og mga mo pahimangno nato sa mga policies, mga rules, or mo motivate nato. Mao na siya ang gitawag nato nga downward. Silbi kita ang employee na ata sa lower level, sila naa sila sa higher level in the organization. So, there are also techniques in downward communication flow. First, we have letters, meetings, telephone or cell phone, manuals, handbooks, and newsletters. Second, communication flow is upward. It refers to messages from persons in lower position to higher position. So, by law, if kita nga employee, kita na pod ang maghatag og message sa higher level nga mga person. So, ang purpose ani is to provide feedback to higher ups, inform higher ups of progress towards goals, relay current problems. So, mo ni siya ha, kung ingnon ta nga, ingnon ta sa atong higher ups, downward ha, for example, ingnon ta sa atong higher ups nga, kanang tarungan ninyo na og buhat anang inyong trabaho diha, humana na. So, kita, muhatag tag feedback nga, yes sir, kanang sir, kanang, yes sir, nahumana na mo sir, nahumana na mo ma'am, kanang successful, na, mo na siya ang upward. So, baylo lang, lang, vice versa lang. So, next we have techniques. Techniques sa upward communication flow. First, we have performance reports, suggestion systems, informal gripe sessions, open door policy, and exit interviews. Then, last communication flow is horizontal communication. Horizontal communication refers to messages sent to individuals or groups from another of the same organization level. Kung ang downward is from boss to employee, higher to low, ang upward from low to high, ang horizontal is from a group or individual person to another group or to another person nga same ra sila og level or position sa organization. For example, ako, employee ko, makikistorya ko sa other employee. Kung ako naami team, muna akong team, makikistorya mi sa laing team nga same ra gyapon og level namo. So ang purpose ani niya is to coordinate activities between departments,
kanang makasinabtanay ang both department, kanang kamo diha magasinabtanay ang duha ka department para hapsay walay dili mag-iyahay. So second, to persuade others at the same level of organization level. Then third, to pass on information about activities or feelings. So, naagya po ni siya techniques. Techniques includes memos, telephones, cell phones, picnics, dinner, other social affairs. So usually kung for example lang ha, ako anang a department, kanya kanina sa laing department, sorry, na ay laing department, kanang kung ganahan mi nga marag magkasinabot gani, may ganahan mi nga sige mag-meeting ta, mag-abot ta ana nga restaurant diha ta mag-istoryahan na mga unta nya, mag-dinner ta nya while mag-share ta sa ang mga unsa atong ika-share nga na mao na siya mga techniques. So, improving communication in organization. Unsaon daw pag-improve ang communication sa organization? They say ineffective communication can affect people negatively. It can cause hurt to a person's feelings, waste of time, and misunderstandings. So, unsaon man nato ni siya paglikay nga kuan kana or unsaon man nato pag-improve or unsaon nato nga mahimo ang communication nga effective sa tawo or sa group of people. So, to avoid such effects, first, the message should be improved so it could be easily understood. And second, the receiver must improve his skill in understanding the messages sent to him. So moora ni siya ang duha ka importante nga mga kuan, importante nga way or importante nga kinahanglan nga mo ni siya ang duha ka importante matawag to siya importante nga pamaagi para malikayan nato ang mga misunderstandings sa usag-usa, especially when communicating with other people. So I guess maura na siya ang tanan, and I hope nakasabot mo within a short period of time and simple ra nga discussion, and I hope sad nga naay gamay nga mga wala kaayo nako gi-explain kay sabotable naman sa siya. So I hope nga nagasinabtanay tanan. And good day and thank you.